Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gihato ni Wilma si Lyndon sa tungaan ini. Nalingaw siya nga nagsudong ni Lyndon nga smart kayo dayang biya niya. Nakurata lang si Wilma pagtan-aw niya sa auto nga may tao ang sud ini ug naglingkod na diha sa tapaludo siyang auto. Makalingaw na yung anak ka. Makawas ka laay. Tana si Linton. Mangumpran ako. Oh. Hoy! Nga numilingkod magkadis na paludo sa kong auto? Hoy, buot tawana. Hoy! Dili makabuslot ang akong gibukaton sa kutsi ni Will. Sorry ha. Gisundan ba ko nimo? Wa ba ya? Walay pag-aingnon nga pagbuot yun sa kahigayunan. Tabi na diha. Tama. Tanawa, go do? Wa maunsa ang tapuludo sa imong kutsi, di ba? Tanawa. Wa malumping. O nalumping sad. Pwede ra og ipaayo dayon ako. Kadiyot na good. Please. Buhi ko ha. Abusado ka na da. Huwag ka ba mahibaw sa balaod ron? Nga bisan ang pagtaghoy, mahimong ireklamo ka na? Bisan pagkidat, kasuhan ka. Unsa na ka ang paggunit mo nako, no? Okay, sorry na. Sorry. Gitanaw ta sa ubang mga bata, oh. Sorry. Imo nito anak ang imong gihatod? Tabi na diha, malargan ako. Kadiyot. Ida. Garbusa naman kay ka. Unsa ba'y tuyo mo? Minyo nako, may mga anak. O dili ko gusto nga, may kaila si Vic nga makakita nga nakigsulti ko nimo. Lain niya pagsabot. Dudahan ka, bisan pagpakigsulti lang. Grabe na sa niya, good. Gisundan ba ko nimo? Unsay tuyo mo? Kalma lang, good. Nawa imong beauty, oh, kung masuko ka. Ni ako kay... Ni asab din himag-squill ang akong pag-umangkon. Batang babae. Parehas tingalig edad sa imong anak. Dili ka matuo. Baka ako nalagi ko sa pagtuo ni mo, Will. Ha? Abi ni mo, gusto lang gid kong magkasuod ta. Ambot nga, no? Sige na, Pi. Ay napag-akbo diha. Malargan ako kay mangumpra pa ko. Sirhan ko na ning bintana. Uncle? Uy, Jenny. May gawas man kaday. Morning akong pag-umangkon, Will. Si Jen. Hello, tita. Hello, Jen. Friend mo ni uncle na ko? Ni adi ka din mag-eskwela? Oh, uncle, paalion naman mi kay si Miss Ryan. May colds man, wa mi klase. Mao ba? Sige. Ihatod ti ka. Sakay na sa auto ka. Pabutan ako, Jen, ha? Watoy lak na ko. Mag-istorya pa mo si tita? Yes. Si Tita Wilma ni mo, Jen. Tita Wilma. Tita Wilma. Invite us siya sa akong birthday, uncle, ugma. Oo, dito, no? Wilma, birthday ni Jen, ugma. Jen, ikaw may celebrant, ikaw mo invite ni Tita Wilma. Invite ta, Jen. At ito sa amang house, tita. Aw sa mo di ang guardian ang celebration sa akong birthday. Ato, tita, ha? Kuan. Di ko makalugar dyan, Jen. Sunod kayo na lang. Sunod na akong birthday? Next year pa man. Dukaya pa. Karon man gud akong gusto. Ugma akong birthday. Sige na, tita. Sorry, Jen. Kalitang pagdapit mo na ako. Dili ko makalugar. Muhatag lang ko og gift nimo. Daghan man ko og gift. Tuad naman gani sa house. Mga gift sa akong ninang. Naapagid og maihatag nga gifts sa akong uncle. Unya,
hatagan sad ko nimo. Tabian dyan kini bata, Wilda. Kuan. Chito, ato na ko. Hmm? Mangumpra pa ko para sa akong anak. Na kay anak tita? Oo. Og ang usa kong anak, nasa din siya mag-eskwela, si Lendon. Si James Lindon Solis? Uy, kaila ka, Jinjen? Classmate man me. Mao ba iha? Oo niya, oo may klase ron. Wa man lagi mo kawas ang akong anak. Nagplay man sila og ang mga boys. Di ba? Wadam na to, Will. Classmate di ay sila, ug ang akong pag-umangkon. What a coincidence, Will. Atuon ako si James tita. Nagplay sila dito. Ayaw na lang dyan. Ako na. Sige na lang mo. Og, sorry dyan ha. Dili ko makatambong sa imong birthday. Si Lyndon Dejen, dili ni mo imbitahon? Mga girls raman akong invited, uncle. Mao ba? Unya, Will. Ihatod na lang ako sa Jinjin, ha? May lakaw para ba ka? Huwato na ka na ko. At doon maka nimo ang imong anak. Ito lang akong anak. Nalingaw tuod og tuwa. Enjoy kay siya. Pero mamumrap ako. Og dili bayo nga biyaan lang siya. Gisingot ng maayo ay. Lendon! Nak! Lendon! Ma? Wa pa di ka mulakaw, ma? Nasakit ang inyong teacher. Wa mo'y klase. Tana, gisingot kag maayo. Ambi ng face towel ni mo, be. Kuwas imong bag. Mag-play pa untami sa mga classmate, ma. Mangumpra pa ta og milk para sa imong manghod. Ugma na sab na. Nang, ilisa raw na si Lendon. Basa kay buko-buko ang singot. Oy, wala di ay klase sila, day. Nasakit ilang maestra nang. O wala ko apasang akong anak. Di mo nang duwa. Wa man ko kay baw, ma, nga wa pa di ka mulakaw. Wa to naman tati ka nga mukuha na ako, ma. Imong classmate may nagsulti na ako nga wa mo'y klase. Gingan like Jen. Si Jennifer? Jen raman to nahibawaan ako, nak. Si Jennifer Villa, siya, ma. Mao ba? Oo. Siya mo yung nagpahibaw na ako nga wa mo'y klase. Friends mo? Oo, pero dili lang mi close. Bright sad siya, ma. Mao ba? Mailhan bitaw kay tabian man. Birthday ko nun niya, ugma. Ingon bitaw siya. Waday mo imbita, ha? Mga classmates niya? Mga girls raman. Tinuod yun di ay. Nagsulti di ay mo, ma? Oo. Di kuha siya sa iyang angkol. Ay, Dong Lindon. O, di aday ilisad mo, Dong. Dali na, mag-iilis ka. O, yaya. Excuse me, ma. Kayon kong iya tong anak bata, ah. Nagtuusap kong iya kong gisundan. Nikatilaw hinog kasaba na ako. I'm sorry, Chito. Hello? Hello, Tita Wilma. Junjun eh. Oh, yes, Iha. Nanawag man ka? Kasi may naghatag ni mo sa akong number. Si Uncle Chito. Mao ba? Unya nga naman. Nanawag lagi ka? Inviteon lang muna ko, Tita, og si James Lindon. Please, Tita. Ari lang mo. Please. Jen. May balibad naman ko ni mo, Iha, di ba? Gisugo ka ni Uncle ni mo, no? Oh, kay friend man mo. Og classmate sab ni si Lindon. Mga girls naman kay invited ni mo. Girls ra nga classmates ni mo. Mamang kay apilang boys. Mouth of place si Lindon. Kay sira may boy. Naamaya among neighbor. Gipa-invite man sad. Dali lang mo, Tita, please. Kadit ha. Kay pakisultihan ko na si Lindon ha. Sige, Tita, please. Lindon? Classmate ni mo, makiksulti ni mo. Di sa phone. Hello? James, ako ni, si Jennifer. Oh, nga nung nawag man ka? Invite ta mo si Tita Wilma. Di ba, ibaw man ka nga birthday na ako, ugma. After sa atong class, alita sa house na mo. Ha, James Lindon?
Kumplito man jud akong name, James Lindon. Family name na kuwang James Lindon Solis. Dali mo si mama ni mo ha. Please. Aron happy ko. Happy ka kung muanha mi si mama? Ali mo ha. Please. James Lindon. Inyo na ako akong mama ha. Pero wa man mi katultul sa inyong house. After sa atong class, ugma, kuhaon man ko ni Uncle. Sunod na lang mo sa among car. Inyo na ko si mama kung sugot siya. Sige, bye. Ay, kadiyot lang. Unsa man? Advance happy birthday, Jennifer. Thank you. Ugma ha. Sige, bye. Ma? Dugay lagi mong nagsulti. Ma, ingon si Jennifer ba? Happy siya kung moadto ta. Adto lang ta, ma. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!